Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Ikaw bahala sa top, do. All troops Sige, may balas top. deployed! Sige ba, ato i-class na na eh. First blood! Sige, sige, padulong ako. You have slain an enemy! Triple kill, triple kill. Sige ba, minyak. Maniac! Pasabits bay. Savage! Double kill! Sige. Tower lock. Triple kill! Bye. Monster kill! Na. Killing spree! Mega kill! Dadaog na yun. Yes, one game tabay. Sige bay, unya ra bay, matay gutom na mo ba? Balik ako unya. Unya ra pa magdula. Sige bay, unya na lang. Amat, namitik na gid ko yung tawot. Yes, magdula na pud mi unya. Pa, naisudan og kanon? Sige, paghiling na diha. Tay gutom na sa kaso noon eh. Tay wa din taon sulod. Pa, matay wa din sulod ni atong kaldero oh. Matay galong ang punama kag inyo hara. Wa punama kun sobra eh. Nahala, pagturo nagdulag email ito. Makaon man na. Makaon man ako na nimo ron. Na, pikat. Ug ganahan ka mukaon dira paglungag uwi mo dira. Saong butuon ako paglungag ng galubo pa mog mais diha. So ibulad pa na. Ipagaling pa na kadako pang trabaho ana. So, Ginoo, wa na may pagutmon ko ninyo. Napay taong portahan gubaon oh. Napay so si tabi-tabi lang na magtualya ning agianan. Napay nanimaho na sang Ginoo nanimaho nang binugok ni balayan eh. Napay mga kaipo ng puro laki di kabulumang limpyo. Ginoo. Ako pa'y palungagon ng tawon. So, wala pa'y sulod ng galon. Di po kaadlaw ra mong galubo di hagmaes. Papa, si Bayon o suguag pagpagkalusog tubig. Kay magalungag ko karon, panihapon sa nato na eh. May nabuang. Ayog suguan na imong manghod. Tagam na nimo. Kay sige kag dulag email. Pagtrabaho imo adira. Nga, pikat, kasaba na ginipapa. Laban-labanan zo ninyo na si Bayong. Muzo nang nanambok na kiway trabaho, sige raglubo. Ba't ba atin na ng balay nato okay na? Nay umalabot bagyo. Kaulawan na po tayo silingan, abot na po ng balay nato ng baol. Ikaw gyapon ako pabaaton ane. Kay mo baat matuod ko. Nawili ka ni mong balay ng baon? Kaula-ula ka naman eh. Diyan ni purmang balay. No. Natangtang na po ng tabil-tabil ni labian pa kaguba ng balayan eh. So mudi ta kauyab ani kay yung amahan nato galisod. Ang ako igsuon galisod. Maangin unta ko imbis tarong kog buot. Wa na ni. Muhawa na lang ko ng balayan eh. Hala gupa. Gupa. Ayaw nagpalik hari ha. Ba na po gani daan ninyong balay? Magdula ra kog email ani. Nawili na yang balay ng gubaon. Samok. Mawili ani ang balay ng gubaon. Sino baliwat na mati ang anak. Kay igsuong di ko kabal mo trabaho. Sige rin tawag kuha na ng mais, lubo-lubo, tibuk adlaw. Kanang balay wala na asikaso. Ilula ra nag-email bay, malingaw pa ka. May padula na punta ani noon. Malingaw pa taning email. Apasa to yung kuan nito magulang nimo. Kay wala galungag. Nakabutan bitaw ka. Ka pa, buutan ka pa? Buutan naman di ay. Ikaw na gayapas kay buutan mo ka. Mutrubog ka. Agay? Paglayas mo dito, panag-uban mo atong imong magulang. Sige, ako na lang apason to. Yapi po ka pa, high blood ka. So, maura dito mga troops. So, please subscribe our YouTube channel para ma-update mo sa mga upang video nga among i-upload. So, salamat kayo niya guys.